Hello guys. Naami karon diri guys, paulit nami. Uban sa akong asawa. Hello. Gikan mi nagkuan guys Good kanang afternoon. gikan mi nag Bible study ni sa Tangkong. Salamat sa Ginoo kay nagkuan gyud kanang nalipay sila, nalipay sila sa ilahang paminaw sa pulong sa Ginoo. Salamat. Padayon ra gyud ta ni guys nga mo sabwag sa pulong sa Ginoo kay mao man ang sugo ang ato ang pagpamuhat, mao man atong pagtuman sa sugo sa Ginoo. Isa nga iyang pulong. Og salamat sa mga kalag nga padumala sa Ginoo sa mua. Amo ara po ni mga parinti guys kay kuan ni sila kanang side sa mga Mendoza. Salamat sa Ginoo nga gitagaan ko sa Ginoo og supportive nga asawa, no, si Pasurat Charm. Nga tanaw guys agiana mo guys. Kanang lapok pasulod pero kalipay namo nga isang yaw ang pulong sa Ginoo na gani karon taligsik ang karon nga panahon usahay undang ulan, usahay mukusog ng ulan nga nakahuna-una mi nga dinhi lang unta maadto kay ulan, pero salamat sa Ginoo kay iyahang gikuan kanang gipahunong karon naaray taligsik ka gamay. Salamat sa Ginoo kay nahuman gyud ang Bible study. Ug karon pa ingon na po mi guys ila tatay Flaviano sa Bandon. Maato na po mi dito kay wala sila kasimbal gani kay kuan kanang ulan og ang Ginoo ra gyud kuan guys magahatag sa magkusog, no, protection kay nagmotor mi mo na mong kuan motor mo na advantage guna kay motor kay kung asa man mga mission dali ra gyud kaayo makalakaw, dali ra kaayo makaadto, no. Muna salamat sa inyo tagaan tag motor. Kay asa mga mission maka mission dayon ta, no. So maayo kay ang Ginoo guys, hallelujah sa atong kinabuhi. Amen. Og padulong mi karon nito ila kuan Tatay Flaviano og magampo na po mi sa Ginoo nga unsa po mensahe ipaabot sila dito. Basta guys, hallelujah, padayon ta sa pagpamuhat kay diha sa ato ang pagpamuhat nalipay ang Ginoo. Diha sa ato pagpamuhat kanang diha talipayon sa Ginoo og diha kita i-reward sa Ginoo, no, kay namuhat man ta. So ang Ginoo'y muhatag sa ato og reward, no. So dalaygon ang Ginoo nga ako nagdeklara nga sa atong pagpamuhat sa mga kalag nga ato ang gisangyawan. Hallelujah, ang Ginoo mooy magapatubo sa mga pulong nga ilang nadungog. Hallelujah. Og dalaygon ang Ginoo. God bless us all. So bye-bye. Bye-bye. Let's go.